guys, naana po ng inyong amigo Brigada Higala nga si Bonrex kay Bonyag Bonhok ibid iring iro o guban pang mga lang mananap diha. So karon guys, nata sa ikatulong mugna sa atong alimango episode guys. So nakainom bitaw mo sa first part na to nga amo pa bitaw gipang set ang mga trap, di ba? So karon ato na siyang hipuson ang mga trap. Sana ba jud kuha? Siya ron na po sa kasimana gibutang sa kapagungan nya karon pa'y puson. Ha, joke bitaw. So corny ra kayo no. Taysa guys, murag 99% pa man ang yun ang wala pa ka-subscribe. Oy. So unsa pa man inyong ihulat? Subscribe na. Please. Kuyo gihapon ang mga POC kids guys. Aning adventure na to guys. Maglapok-lapok ni sila apil na itong kapagungan guys. So tanawa, here we go. So sa nakita na to guys, daghan day pud mi aning lakawa guys. So daghan mi og guide para sure gyud mi nga dili jud mi masaag atong kapagungan. Sus Ginoo ko. So tanaw ninyo guys, nanakop nagkasag sinelpi oh. Og karon nakakuha jud mi og wala gyud mi mapakyas guys. So konting kaalaman lang guys. Kanang bitong gihawiran ni boss nga mao na siya ang nipa, mao na harbison nila og himuong atop sa inyong mga balay or payagba ana. So lapok man ang kapagungan pero nahimuslan og makuanan gyud siya, panginabuhian lang gyud gihapon ni siya. Ingon ang guide nga dili maguna-una lagi kay aron dili jud ta malipat og asa taagi. So nalipat jud gihapon sila bisag kada adlaw na sila nagdungdong aning lugar. So tanawan ninyo guys, mura ng mga kabaw, naglangoy-langoy pang mga bata lagi sa wadyo ni kailang mga pita ni mga bata ba. Ay, og sa dihang nakagawas na jud min taon. Grabe gud ni mga bata guys, fighter pug ni mga bata oh. Sugakon pug tamak-tamak sa lapok. So karon guys, balik ta sa pagpanguha og alimango o alimango di ay. Og naapod tay kuha guys. Oy, pero gagmay lang jud gihapon, ngana jud ng Pinoy oh, gagmay. So sa nakita ninyo guys, nade po yung mga laing types sa mga alimango. Ani guys, nga gitawag nila og mga suga-suga, pare-parehara sila og porma pero lahi lang og color nya, lahi pog gidakon, lahi pog naong. Pisos Ginoo ko, sa kadugay na mo yung taong jojot atong kanipaan, maura yung taon, doon taon na mong kuha. Ug sa dihang giluto na dayon na nga mong kuha guys, so attack na po. So kani guys, sayo na kayo siya guys, pabukalan na niya, butangan og Sprite, out goods na. Labaw pa ning way bidya ni mga tawanan eh. Ug sa karon guys, og diri natapos ang atong sugilanon aw ang atong adventure day guys. So nalingaw og amaze ba mo? So comment ko na ba, like daw be. Ayaw po kalimot og subscribe amigo or mga amiga. So thank you so much and God bless. This is Bonrex with Kirby signing off. Bye bye.